guys. Hello mga bay, mga amigo. Ako ni si Buboy, ang Bisayang gwapo. Oh, takaw ko kay akong ako'y atuon. So, nakusukat sada karon. Ano siya? Sunod nga karong holiday kasi musuroy mi, so isuroy sad muna ako kung mga nag-like o follow o subscribe sa ako ang YouTube channel karong kuan. Oh, salamat do Armando, do Mando, musta man ka? Shout out ko sa imuha. Napaka musta man dia Davao? Okay lang? Oh, palihog ko kon search sa akong kon YouTube channel. Si Buboy, ang Bisayang gwapo. Diyan ka na lang go, bisa di gwapo. Butang na ko nga gwapo. Tapos kasada ron kay adto ko sa kuan. Abi adto ron sa mall. Musta lang ko diha ni kuan. Do tito. Musta naman mo diha? Taod ako ni kuan ang kasada dire. Ibali na ko niha. Karon. Ano ni kasada dire? Na unong sa gamay kaya aron